Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Diyan ako sa barko, ma. Nagkasulti yun ay mo si Sarah. Oh, kinsa nagsulti ni mo, ma? Si Sarah? Nalipay ko sa iyang gisulti, ma. Ako pa rin gihapon ang nag-iya sa iyang kasing-kasing. O buhaton ko ang tanan, ma. Aron inig abot sa ustong higayon. Ipasigarbo na ko ni Sarah. Miprang ka si Sarah ni mo. Nga ikaw paghihapon ang nanag-iya sa iyang kasing-kasing. Wa man hinoon, ma, pero sa diyang ako siyang ipangutana kung may luna pa ba ko sa iyang kasing-kasing. Iya kong gitubag mga usari iyang kasing-kasing. Unya, dayon yang biya na ko. Hoy, ayaw lain na sa pagsabot ang gisulti ni Sarah. May marka na to sa akong kasing-kasing, ma. Anton, malipayon o malinaw na ang pagpuyo nila ni Sarah o Mateo. Malipayon ka si Sarah, ma, o ba ni Mateo? Basta, ma, maningkamot ko. Andam ko mo sakripisyo. Matagan ko lang ug matuod nga kalipay ang bugtong binuhat nga mo'y na nag-iya sa akong kasing-kasing. Animal. May biya lang si Roger abi kinakuha na niya ang kwarta sa hotel. Ako na lang usa. Hinoon, may nahibilin pa kwarta sa sa gipangumpra nako. Lami gid rong ipangitag gubot da. Nindot gid untang isong ni atong Sarah. Pero pugnan ko una ang akong energy. Nakasaad ra pa ko ni Anton. O kinahanglan tumanon ko una ang akong saad. Tingalig dili unya ko niya padadag kwarta. Pasalamat ka lang, Sarah. Nga misaad ko ni Anton nga dili ko ikaw sa mukon. Pero naglungot-lungot gid ko da. Naglungot-lungot gid ko nga pakauwawan ka. Nga magmahay ka. Nga nung nalambigit ka ni Anton. Kaluoy sa ko. Nahadlo kong mabituhan ko si sipot ako. Madakot ka niya. Ang iyong amahan. Dili normal. Dili ni mo deserve anak ko makaanto sa katalawan sa matuod mong amahan. Pero labaw sa kong talawan. Dali ko misurrender tungod sa kahadlok na ako sa kong amahan. Huwag na ako mapanalipti ang imong kaumawan. Sorry, anak. Sorry ka tayo. Nga nung may hilak mong kain kay party. Dali ko prila. Kogos ni mama. Hilom na, tay. Hilom na, ha? Oy, Sarah. Ngano ilak manak munika? Namarahig lang ang baby Mateo. Ilak sab ka, Sarah? Waoy. Wa kuno. Bahid gani ka. Dali-dali imo mata. Wa lagi ko muhilak. Naigo lang sa kamot ni baby ang akong mata. Sakit na diyay ka? Wa ni kaso, Mateo. Ikaw Monica. Imo pailak, imo mama.
Nang tanawa, nahadlok na lang hinuon ang baby Mateo. Namihunong intaon paghilak, oh. Abikas mo niya ka nga, imo sing gikasabaan. Lo, oo, bara, tika sabihan mo ni ka. Gana, wajud ka sabi papa, di jud suko papa ni mo. Ambi sarabi, ako sab kugos mo ni ka. O saray akong kasing-kasing. Di na ginawa sa kung noon ang gisulti ni Sarah. Tanghaga nga nagdag kamutuoran sa usa ka saad nga iyang gipadungog kanako. Sa diyang una kong nakutlo ang iyang kaputli. Karon nga namatun-ani mong ikaw ang unang lalaki nga nakasuod sa akong kinabuhi. Hinaot unta nga dili ko di mo pasangkan. Nga dili ko di mo pahilakon, Antona. O saray akong kasing-kasing. O gitagana ko lang ni sa bugtong lalaki nga akong gihigugma. O kana, mao ikaw, Antona. Ako rin tag-iya sa iyang kasing-kasing. Ako ra, kinahanglan mo lampos ko. Aron bawion kong balik si Sarah, kikan ka Mateo. Ma'am, kupi. Oh, Kupi ba, kupi? kinsa nas kope? Kinsa na si kope, Bugart? Silos man rin ni siya. Ay, kupi, di kasi kupi. Ana. Ay, kinahanglan pa bagyong mangutan na, Bugart. Ha? Kana. Mulingkod na gani ko sa lamisa. Nagkinahanglan kog coffee. Okay, ma'am. Hmm? Okay. May sakit ka, Bugart? Subak ko taon ka, ma'am, eh. Ha? O taon ko sakit, ma'am. Oh. Hinoon, sakit sa dugan. Tungod kay, nasab ka? wapa ko sugtas tao nga akong sultiyas tinuod nga nahigugma ko niya. Ganun ako pakutanam kang doon ako sakit, ma'am. Abot ka magugmagugma o hanggaw. Sorry. Mura mo kong kunakuan. Dinahibong malagog ko nimo, maong nakapangutana kung may sakit ka ba, kay murag formal ka manggug kaayo. Ay, di ko gustong laino ni mo kung sa pagsabot ang akong mga aksyon, ma'am. May care biya ko ni mo, ma'am. Kaluod. And action makes na noon. And action speaks louder than words. Unsa? Unsa? Ha? Unsa? Unsa to ibang in English? Mao na to, ma'am. Ha? Di Uma, na to to- ni mo punita. Jesus. Diin. Tunan to na ko, oy. Diin ni mo punita. Di po nito. Yatoon ko ato. Magutaw na ko kape, ma'am. Sabay na hitabo ning baya. Unsa man itabo ma? Ganiha, pag-abot na ko, formal kaayo si Bugart. Wa ko timplahig kape kun wa nako sugua. Kunya ikaw, milingkod tupad nako nga nagsigig duko. Nangitat nga siya in English, ma'am. Unsa in English, Bugart? Ano nga kugang bugod mama ni mo. Sa akong in English diya niya kay diin ko nakupunit ako in English. Ma, hilak Sarah. Unsa? Hilak sa munika. Mayo gani dong kay wa ka mapilog hilak. Hapit na, Jude. Uy, wa ni mo pangutan si Sarah kun mihilak ba siya o kung anong mihilak siya? Ingon siya, ay, siya hilak. Pero, ibaw ko, hilak ni Jude siya. Nabasa iyang ilong dong. Yan ang ate man, Jude ka, Bugart! Kapoy mo eh. Dong, nangutanan ako na-apil. Nabasa ba yung ilong? Di iwa ko ningo nga nakapil-apil ko. Nagbasa ba yung ilong, wa? Nga nakapapil lagi ka? Nga, apil ba? Ilong niya ba? Naapil ba? Nga no happy, manilong Bugart. Naarde. Kumuhilak ang tao, dong. Ha? Natural. Ato mana muagi ang luha sa aping. Ya, muapit sa ilong. Mao man na. Bugart. Bugart! Ma'am. Naanasad ka na imong kabuang ha. Unsa man gusto kag putbol? Eh, Ha? gusto ko ikaw, ma'am.
Kasakit na lang kusi, mamoy. Lagi. Ako lang siyang giling. Gilingaw na ako imong anak, ma'am. Ikay ba ako nag-uol eh? Didi ko, linga Bugart, oy. Goal ko, anong hilak Sara? Ma'am, higo pa ng kape mo. Bugnaw-naw niya na, ha? Tawa na siya tigag-usap. Nga naman, kapuyan kagkutaw balik. Hindi mo, moy. Mikir ko kunin mo. Nanasat ni Kiro tagid ka. Hangtod nga mapulan kag hinigop sa akong gitimplang kape. O man, magpatimpla ka na ko? Puyo di Bugart, oy! Tingsil ng dagway ni mo. Sorry, ma'am. Gina, sip your coffee. Ano bang mutuman masag ko ni mo, eh? Nga ano bang mutuong masag ko aning hanggaw ni mo? Hain ron si Sara, Mateo. Duha ko kwarto, ma. Sagdi lang, ako siyang adtuon sa inyong kwarto, ha? Sige, ma. Duha, Sara. Ngutan na dyan siya. Nganong ilak dyan siya. Ako nang buhaton, anak. Pila dong, 52-49. Pila. Manalabot, oy. Manalabot, Paumana yung naghigop ang imong mama siyang kape dong, Mateo. Nga nagbuot ng Diyog ka Bugart. Wow, ko magbuot dong. Pero mikir ko sa mong inahan. Natural yun na. Musugot nga muhago sa kutaw kape, ha? Unsa? Klaruhag tabi! Di ko musugot nga mahago sa kutaw kape. Di ay, ha? Ako giga ko kutaw hilom, na. ha? Hilom na diha, Bugart, ha? Hilom! Ay, sorry, ma'am. Dunay problema ang akong anak. Ako lang bagon Bugart, ma. Ay! Kung ginapakasukon si Mateo, Bugart. Bagon ka ron. Ayaw nagtagda, ha? Ayaw nagtagda si Bugart dong Mateo, ha? Ayaw dong. Ayaw, ha? Kirby ako mama ni mo. Unahon na kog sulbad ang imong problema kang Sara, ha? Salamat nga nasugda nagtukod ang building sa among branch. Oh, nga akong cellphone. Ay, si Amy maning nanawag eh. Oh, nga nang nanawag man ka? Di ka patawag na ko. Wala kipingawan ako. Ay, busy pa man ko. Gisugda nagtukod ang building sa among branch. Kisay mong kauban di ha. Natural, ang kontraktor. Hayan ka magkaroon. Di ako sabay. Nagmingaw o nagsigig una-una ko nimo. Sagdi lang. Kung makasugon ako dire, dadon ka na ako, okay? Di ko. Di ko nimo ubanan dire. Kinsa may muatiman ako. Imong pagbuot ang magpalayo nako. Para sa atong ugma ang akong gibuhat, Amy. Motuo ko kung imo pulihan ang imong inahan aron maoy mo manage sa inyong negosyo dire sa syudad. Ay, maglalis na sa bahay na, ana? Di ka man gud makasabot nako, Anton. Ikaw mo hindi mo sabot sa akong katuyuan. Kung ingon niya na nga dili ka muuban ako dire, may pag magbuwag na lang ta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!